Happy weekend ug malipayong adlay papahulay kanatong tanan mga kapaglaom ug mga kaigsunan mga kahigalaan. Salamat kayo sa Ginoo nga gitagana sa tagigayon nga makikauban kaninyo sulod sa kauras niining atong tulumanon takna sa pagtuon. Ani nasab kita sa lahi nga topic sa atong lesson for the quarter ug naguluhan kini makaigsunan sa English og the road to faith. Kung atong binisayon ang dalan ngadto sa pagtuo. Kuyo gihapon nato karon sa pagtuon mao si Pastor Danny Palomares o si Pastor Ray de la Cruz mga kaigsuonan. Sa dili pa ta moadto sunahan atong pangayoon ang giya sa Ginoo pinaagi so sa kapag-ampo uban ni Pastor Ray de la Cruz. Mga kaigsuonan, mag-aampo kita. Gamhanan namo nga Dios nini nga takna magatuon kami sa imo sa among leksyon. Nagahangyo ako Ginoo nga ikaw magalamdag sa among mga hunahuna, magahatag ka namo kaalam pinaagi sa paggiya sa balaang espiritu, nga masabtan namo Ginoo kining dalan ngadto sa pagtuo. Tabangi kami nga ang imong ngalan mo imahimaya sa among pagtuon niining takna sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ato ta sa atong lesson karon nga week. Ang introduction sa atong lesson mga igsoon nagisgot ni bahin sa panaw na ay daghan nga sanglitanan din nga gisulti makaigsunan bahin ining experience sa mga tawo nga usahay magkawala-wala sa ilahang lakaw. Na ay panahon nga sa uban hukaso na lang yun nila ilang sanina balihon kay basin kuno og gimino niya ayon ani man gidayon ning himuon sa mga Pilipino nga nagtuo sa mga superstitious beliefs makaigsunan. Pero we are pointing on such experiences as very frantic. Maratol ka usahay, labi di nakakatultulog unsaon niyo pag-uli. Unya, madisoriented baka kakaron. Daghang kaayong mga issues nga nalambigit ni ining pagkawala o pagkasalaag makaigsuunan. Bisan unsa, mga voyager, bisan ang mga mananap nga dili katahas og pauli, bisan ang gagmay mga bata labi nagsuguon og pamerkado og magabi unya lisod kay ang dalan ingon sab niini ang kasinatian sa mga Kristohanon sa ilang dalan ngadto sa relasyon kang Kristo. Pero abi ninyo sa Biblia makaigsuonan aduna kitay kasiguruhan nga di gyud ta masalaag kay gitagaan tag sakto nga giya nga moy mutultol nato niining dalana paingon sa langit makaigsuonan. Unya nagkataon very interestingly mga igsuon nga kabahin niini ang mga latid ug kasuguan sa Dios kining mga sugo mga igsuon nahimo ning kabahin sa atong pagtultol ngadto sa dalan sa pagtuo. Ug niini ato ning ipalukso makaigsuonan pinaagi sa atong pagpamalandong una sa atong memory verse karong si Manaha. Ato hangyon si Pastor de la Cruz nga mobasa no kay na si Bisaya din ha nga pertig kayong laluma no. Pero akong na dunggan kaganina sa to ang pre-discussion nga bugat kay itong impact bitaw Pastor. Katong sa ato ang English magud nga term kun imong tan-awon gaan-gaan ra siya no naging din nga scripture has confined all under sin. Pero katong imong Bisaya bito din ha Pastor nga sa Galatians 3 verse 22 versikulo 22. Versikulo 22. Mao kini gisulti mga kaigsunan sa binisaya. Apan gilukban sa kasulatan ang tanan nga butang nga anaa sa ilalom sa sala. Aron nga ang saad nga gipinaagi sa pagtuo kang Hesukristo ihatag ni adtong mga mingtuo. So dunay contrast din mga viewers no nga gusto natong hisgutan. Ang first line din first statement nag-ingon nga bilukban. So to pa nga gikulong dunay declaration ang balaang kasulatan actually makaigsuonan kun imo na siyang sabton sa hapaw nga pagkasabot. Dunay gi-declare sa balaang kasulatan nga kita naunsa man ilalom gyud ang tanan sa sala no. Roma 3:23 no. Nganong na ilalom ta sa sala makaigsuonan tungod kay naay nag-define kun unsay sala. No, sa ato ni siya nga sinsilihon unsa maning sala. Nagingon ang unuhuan nga sin is the transgression of the law. Sa to pa nga
Kung imo ni siyang, kung ato itong i-insert, ingon din Scripture has confined all under the transgression of the law. Sa itong pakod, ang first nga bahin sa ito ang bersikulong sa guluhon makigisuunan, barug na ni sa kamatuoran nga naay balaod. Sa resulta nga ang tanan na ilalom sa sala. Tungod kay naay balaod. Okay. Ang ikaduha din nga gipabarog sa atong bersikulong sa guluhon, ang reality sa pag-abot ni Kristo nga nag-ingon din ha, faith in Jesus Christ, sa lain nga pagkasulti din the faith of Jesus Christ. So ito pa nga, naay kontras makaisunan, naay sala, kay naay balaod, apan naay pagtuo, tungod kay naa si Ginoong Hesukristo. So dinha palang daan makaisunan, atong i-establisar ang the reality of the law and the reality of Jesus Christ. Okay, so salamat kayo. Nagkaduol na ta makaigsunan sa atong mga pangutana bahin sa relasyon sa balaod ug sa pagtuo mga kaigsunan. Gani, karon ma-address yun nato kining mga pangutana kung ang balaod may kalabutan ba sa kaluwasan, ang balaod may kalabutan ba sa atong pagkapinasaylo, o ang balaod may kalabutan ba sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. Kung aduna may kalabutan kining balaod, asang bahina diin dapit asa siya nagsukad ug aron atong tinahon mga kaigsuonan aron mawala ning tanan natong kalibog ni ining bahina. Gani dinhi karon sa atong introduction pa lang mga kaigsuonan, kining dalan ngadto sa relasyon ngadto kang Kristo gitultol nga tulid mga kaigsuonan alang sa mga nasalaag ug kining dalana may kabahin dinhi ang balaod. So sa unsang bahina man mga kauban nato dinhi nang balaod mo'y nihatod nato kang Kristo. So ato ning sinsilyohon makaigsunan gani gidiscuss pa dinhi nga it is hard to understand the gospel without the law. So di gyud ta kasabot sa ebanghelyo makaigsunan kung dili palang tungod sa balaod. Murang dako kay ni nga talinghag na sa kapunto dinhi nga sa dili pa ta mo adto gyud sa lalom nato nga paghisgot. Na sa kapunto dinhi sa ato ang leksyon nga bisan pa human nga atong gidawat si Kristo. We can get lost. Yeah. Pwede ta nga mawala. Kay nabaya nagunahuna karon nga mga tawo nga human sila midawat kang Kristo, di na gyud na sila mawala. Apan sa atong leksyon naghisgot nga even after we accept Christ, we can get lost or disoriented. Okay? So, what's the solution to that lostness? Ang solusyon ana, kinahanglan gyud nga mobalik gyud ta katong dalan nga andam na daan sa Ginoo padulong ngadto sa atong pagtuo. Kay niingon siya dinhi, even to the point of never returning to the Lord. Kay once nga wad-on nato kana nga dalan mga kaigsuonan, nga kana nga dalan mura ba nay gihatag sa Dios nga moy mutultol kanatog aha ta padulong. Ug mao nay naghatod kanato katong pangutana gaganiha nga unsa may bahin ana sa ato ang kaluwasan ang balaod. Ang balaod kung atong tanawon mo man ni nagpahibalo kanato nga kita nakasala ug nagkinahanglan og manluluwas. Now, gusto na ko nga kanang atong dalhon kining agianan ba no or road to the to faith. To faith. Dili na to ni siya sabton nga usa lang ni siya single shot ni siya. Aton ni siyang tan-awon as a package, no? As a package. Nagingon ang libro sa Roma. Of course din ako i-quote ang iyahang bersikulo tungod kay mo ni atong hisgutan sa sunod nga quarter. Nagingon dito nga faith comes from hearing and hearing the word of God. Ato sigurong i-trace up makaisunan kon ngano sa unsang paagi nga naka-develop kag pagtuo, di ba? Yeah. Oh, so maghisgot ta aning agianan. Dili ika-deny, no di nato ikalimod nga sa uluhan pa lang nga bahin sa tong leksyon karon, kabahin sa package nini nga agianan nga makaisunan, mao ang balaod. Sa diha nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, imo pong nadunggan nga naay sala. Daw be, giunsa nimo pagkahibalo nga naa kay sala? Atong ibalik ang konsepto nato sa miaging simana nga naay salamin, naay mutudlo, naay indicator nga uy sayop na ka. mo dinhi imong i-evaluate imong kaugalingon nakadungog ka sa gospel nga naay maayong balita. Uy, imong ibalikan imong kaugalingon. Ngano nga kinahanglan nga moadto ko sa maayong balita nga akong dawaton ay maayong balita. Reason number 1.
aninumduman ako, grabe na akong pamakak. Nahinumduman ako, grabe na akong pagsupak sa akong ginikanan. Nahinumduman ako, daghang kong... So, unsa may naa din nga part of the package, ang balaod ay mga kaigsunan. So, on the way to faith, mga kaigsunan, naa din ang daghan kayo nga mga angay na tong tagdon. Usa sa mga importante nga naa din sa maong part of the highway, part of the road to faith, kining gitawag igsuon nga balaod. Yeah. Tinuod yun na sa makaigsunan. Gani, mao ni ang danger nga atong giatubang karon kay daghan kayo sa mga tao ang gusto nilang buwagon kining balaod og ebanghelyo. Moingon sila nga naa na ta karon sa dispensation sa gospel, wala na nang balaod. Pero do not tell me nga mo abot ka sa appreciation sa ebanghelyo makaigsunan kung dili pat gumika ni ining balaura. Kay di man kita manginhanglan sa gospel kung wala pa'y balaod. And it is the gospel, it is the law, o ang pagbungkag ni ining balaura, o ang pagsupak ni ining makaigsunan, nga didto mas gikinahanglan sa tao ang ebanghelyo. So, ato ning tanawon karon so may kabahin giday ang balaod makaigsunan ni ining equation between the law and the gospel, mga igsoon. Gusto na ko ibalik katong miaging semana, katong panghunahuna bitaw nga atong gisgutan nga gisulti ni Pastor Palomares nga the law is the transcript of God's character. Unya, kana nga character baya sa Ginoo mao ang gugma. Okay. So kung muingon ta nga ang maong gugma o ang maong balaod nga maoy gugma, transcript sa character sa Ginoo, dili niya buipot pasabot mga kaigsuonan nga sa diha nga naana ta diha sa pagtuo, dili na ta mahigugma. Kung dili, magsamot noon ang atong pagigugma, kay dili lamang pinaagi sa atong binuhatan, mahimo na siya nga ato ang lifestyle na nato ang mao nga kinaiya, kay mahimo ng kinaiya nato ang kinaiya ni Kristo. Okay. So karon nga week mga kaigsunan, gisigutan ginato ni ang sayop nga mga konsepto bahin sa balaod, which I believe kitang tanan makarelate gyud niini mga igsoon, makasabot gitag asa tang bahina masayop ug dapat ato ning masabtan nga nining bahina nasayop usahay ta sa atong interpretasyon. Ang audience ni Pablo nga iyang gisulatan mga taga Galacia, ang ilahang konsepto sa balaod mga kaigsuonan sa ato nang ginabalik-balikan nagisgot sa milabay nato nga mga episodes, naagyoy ilang gibutang gyud nga na-ingrain gyud sa ilahang spiritual lifestyle nga kaigsuonan nga ang balaod, atong basahon dinhi sa bahin gyud sa atong lesson sa Domingo. The law did regulate life within the covenant. Sa ato pa sa relasyon sa relasyon sa pakigsaad kuyog sa Dios mga kaigsuonan, ang balaod naagyon nay kabahin. Mao gyud ni siya ay nagsulti kon sakto pa ba ang imong relasyon diha sa kabinan sa Ginoo pinagi sa balaod. Pero dinhi nasayop ang mga Israelita, ang mga Hudiyo to the very extent sa ilang interpretation. Nag-ingon dinhi apan sila nagpamatuod nga ang balaod mao ang tinubdan sa relasyon sa usa ka tawo ngadto sa Dios. Mo na ilahang problema, no? Yeah, tinuod na part siya sa regulation sa imong life as in the covenant relationship. Pero para nila ni adinhi nagtubod ang relasyon sa balaod, sa pagtuman sa balaod makaigsunan, which para kang Pablo sipiat kay dili man dinha gipatubo ang relasyon nimo sa Ginoo, dili man diha gipasukad. So karon atong tan-awon nig unsa gining balaod mga kaigsuonan ug unsa ang role niini. Kung atong tanawon dinhi, ako'y ganahan aning statement sa author nga iyahang gisulti dinhi. The law directs how life should be lived by those abiding in God's covenant. So ang punto dinhi nga ang relasyon sa kasuguan ngadto sa mao nga saad nga mao ang covenant, mao ti gadirect kanato sa atong pagkinabuhi, unsaon nato pagkinabuhi matag adlaw in relationship sa mao nga saad. So wala po na siya naghatag og kondisyon mga kaigsuonan nga kung gituman nimo ang balaod ug wala, mag-agad dinhi kon kabahin pa bagyapon ka sa covenant relationship. Kun dili,
na ang covenant daan pero musulti ang balaod kung unsaon nimo pagkinabuhi. Nungka nga ang pagtuman nga hingpit sa balaod makaigsunan maoy mutabang sa usa ka tawo nga ma-maintain niya ang covenant relationship sa Ginoo. So in other words, makuha na to nga, the law cannot make anyone spiritual. Yeah. Muna siya ang contrast, no? Sa mga Hudyo, it is the law that made them spiritual. So ato sa mga Kristohano na makaisunan, kita nga nakasabot na ato na siyang tagaan og pagtagad nga kining balaod dili ni mo naghatag nato nga nahimutang espirituhanon. Kung regulator makaisunan, akong duulon gamay ang kamo nga naay mga gamit bitaw anang mga gas bitaw para pangluto. Nanay gitawag LPG. dinha nga nanay gitawag nga regulator. Okay. Ang regulator dili na maoy muluto sa kanon, ang kalayo, no? Pero ang regulator naa siya function. Kay kung walay regulator makaisunan, dili na siya walay maproduce din nga kalayo, ug unya walay maluto nga kanon. No, balik ta sa balaod, ang mga Hudyo ang problema nila dito sila sa pikas nga extreme. Kana bitong ningon ko nitong miaging semana aning pulo nga pinutong ba. Grabe ka putong nila. Balaod ra gyud, balaod. Una kung mag-isgot kag balaod nga mo'y maghatag nimong spirituality, ikaw mo gihing trabaho. Sa to pang righteousness by works siya. Pero kung maghisgot kag balaod may kisunan as regulator, si Kristo maoy gatrabaho para nimo, imo lang gilantaw ang balaod nga maoy latid nimo, maoy tulid dinha nga tultol sa imong agianan. Walay righteousness by work. Ug wala siya gitawag isuon nga legalismo kay ngano man ang imong pagsunod ni ana, si Kristo man ang naghatag nimo sa kusog ug ang iyahang grasya. Yeah, exactly. Gani gusto na kong saluon tong punto ni Pastor Palomares kaganina. Pag-ingon niya nga righteousness by works mga kaigsuonan. Orientation gyud ni sa mga Hudiyo. Gitagaan gid nila dako nga kabugaton ang ilahang kabahin sa ilahang relasyon sa Ginoo. For them, ato namang gini nahisgutan, dili paigo nga nahimo sila mga tinawag pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga nahimong sinugdanan sa Christianity, kundili gusto nilang apilan sa ilang mga ritual ug sa unsay pwede nilang himuon aron ikadugang makaigsunan sa nahimon ani Jesus. Actually, niining bahina mga kaigsunan, kung atong hinumduman 500 years ago, gisgutan ni sa atong leksyon mga igsuon, mibuto ang Protestant Reformation. Kining Protestant Reformation makaigsuonan ato man ni nasabtan nga mao ni ang pagprotesta sa Protestant Church against the big church makaigsuonan. Why? Unsa may naa sa big church? Unsa may manggihimo ni adto? Everything was basically under the works of the law. Makaangkon kas kaluwasan pinaagi sa imo ang pagluhod gikan diha sa ganghaan sa simbahan ngadto sa altar. Unya, everything is being bought at a price, mga kaigsunan. Mapasaylo ka kung naa kay penance, mga halad, mapalit nimo or mga other sacrifices, mga kaigsunan. Mao ni ang nakita ni Martin Luther. And he tried to compare it with what he found in scriptures. Kay ang iyang pinakauna nga libro nga gibasa sa tibok scriptures, mga kaigsunan, Salmo man. Unya later, nabasa niya ning sinawat ni San Pablo sa Roma o sa Galacia. Pero dito sa Salmo mga igsuon, nasabtan ni Luther ang konsepto bahin sa Dios nga ang Dios gugma, madagayaon, naghatag og kaluwasan nga libre walay bayad. And what surprised him is kung unsay nakaplagan niya sa sistema sa iglesia mga kaigsunan nga dili libre ang kaluwasan. Tanan imong sakripisyuhan with all your performances kay imo ning i-equate nga kada maayong binuhatan makuha-kuhaan ang atong sala ug madungag-dungagan ang grasya mga igsoon. Therefore, Reformation took place 500 years ago didto sa Germany mga kaigsuonan tungod ni ini nga konsepto sa kaluwasan pinaagi sa grasya ug lunsay nga grasya lamang. Amen. Na ako'y imagination na Pastor ba aning nahitabo bitaw sa Galacia. Sa first few chapters, grabe gid ang pagpakiglayog ni San Pablo mga kaigsunan nga ipasantop niya sa iyang mga Hudyo nga mga kaistorya kining konsepto sa grasya o konsepto sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo o pinaagi ang Ginoong Hesukristo. Karon, akong nasabtan nga murag sa nakonbinsi sila naa na po'y pagkaluuran nila onto the other end of the spectrum. Murag nang luod na po sila ba nga sa ato pa di ay
kay kanang pagtuor magining ato wala na lang giday po ng balaod. So sa atong leksyon karon makaisunan nangutana si San Pablo nga gaka contradiction ba ni o nagkasumpaki ba ni ang balaod o ang mga saad o pagtuo. Yeah. So dinhi makaisunan naay dako kayong pabuto ni San Pablo nga dako kayang iyang no. Ang no niya diri makaisunan dili basta-basta tungod kay kun imo ning tan-awon emphatic kay siya. Buti pasabot nga dili gyud pwede nga kadtong mga luoran nga moingon nga tungod kay naa nata kang Kristo, tungod kay naa nata sa pagtuo, wala nay sugo. Dili gyud pwede. Naingon si San Pablo ana mga kaigsuonan, dili kami nag-ingon ha, dili na doktrina sa Adventista kung dili doktrina siya sa Biblia nga kung naa ang gospel walay kontradiksyon ni siya sa gitawag nga balaod. Nag-ingon si San Pablo niya ana. Okay. So ay mo pang luod ha? Ato ning tanahon mga kaigsunan, nag-anam ni kalami ang atong diskusyon karon, pero sa aron dili ta malang-alang mga kaigsunan, I think we need to take a short break. Pagkahuman ini, pabilin ka mo din ha kay mobalik ang Taknas Pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Aniya nasab kita sa pagpadayon ini nga atong gibiyaan kaganina lamang nga atong init nga diskusyon bahin sa relasyon sa pagtuo ug sa balaod mga kaigsunan. Ang atong leksyon karon nga week nagisgot ni siya og ilalom sa kasuguan. Unsa may buti pasabot ni ini igsoon. Daghan atong naglibog ni ini, di ta gusto nga madihadota ni ining argumento nga kamo nga nagbantay sa sugo, mga ilalom mo sa sugo, or kinsa bay ilalom o kinsa ibabaw sa sugo mga kaigsunan. Gituki ni sa atong lesson karon. Atong ihatag ang panahon ni Pastor Ray. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, dinhi sa atong leksyon dunay duha ka bahin dinhi nga gisgutan nga under the law. Ingon pa niya dinhi nga under the law as an alternative way to salvation. Ug makita kini siya sa Galatia kapitulo 4. Apan kini siya nga panghuna-huna, it is merely ingon siya dinhi nga ang mga taga-Galatia ang ilahang gihuna-huna is just rejecting Christ. Kay ang sa kasuguan na lang yun ang ilahang pasulabihon nga makaangkon sila sa kaluwasan. Apan ang ikaduha nga bahin dinhi sa under the law in the sense of being under the condemnation of the law. So dili di ay ang ikaduha nga panghunahuna sa atong leksyon nga under the law is that ang usa ka tawo nga sad-an ana agyud siya kanunay nagpabilin ilalom sa kasuguan sa balaod nga kondinar siya sa iyahang pagkamakasasala. Apan wala siya mahuman dinha nga ingon siya dinhi nga the law act as a prison warden looking up all who have violated and brought upon themselves the sentence of death. So mora ni tan-aw ang balaod kanang under the law kini nagtan-aw kanato nga kita na ilalom gyud ta anang sentensya sa mao nga balaod. Apan wala siya mihunong dinha kundili nagpadayon siya sa pagtudlo kanato nga naay paagi nga kita makaangkon sa kinabuhi pinaagi diha kang Kristo. Mao ang grasya. Kung tinatanaw ni mo makaigsunan, medyo negatibo gid siya kay under man ta sa condemnation sa sala, sa balaod. Pero positibo siya makaigsunan kay the moment imong makita nga kondenado ka, kay nakasala ka, kay nakalapas ka sa balaod, then that's already the beginning of your journey ngadto sa pagsulbad niya ng problema ha. So, medyo negatibo siya makaigsunan. Kanang ikaduha, kanang giingon nga in the sense of being under condemnation. Pero medyo kining una nga under the law as an alternative way of salvation, mas makaluluoy ni siya makaigsunan kay mas nakita sa usa ka tawo nga nagbantay sa balaod, ingon nga maoy makaluwas niya mga igsuon.
kini para nako wala gini solusyon mga igsoon kay nagtuman ka sa sugo aron ka maluwas. Dili gid na mo'y solusyon, dili gid na mo'y hustong dalan ngadto sa solusyon. Kanang dunay Greek word nga gihisgutan no, ang atong leksyon makigisunan. Nga ang gitawag under the law, imumos. Innomos. Innomos, no? Innomos. Ang innomos na siya literal meaning, buti pasabot within the law. Sa to pa nga naa ka dinha sa balaod. Sa giingon ni Pastor Buscato, medyo negative siya in the sense nga ang balaod murag nakita nimo diri nga himantayon ba, no? Sama bitaw sa salamin mga kaigsunan. Ang sa amin dili man na pabor-pabor. Kung nahiwi imong naong, dili kay nahiwi. Kung hiwi ang imong naong, hiwi ginang dili na mingon ang sa amin nga ikaw ra bay nagpalit nako. Sa ako taron kada atubang nimo nako, gwapo gining imong naong, no? Kana bitang uban nga mga mao sa amin labi nang hidako na kay timbang. Moingon man sila nga dili ni makatulungan ning samina kay dako kay kutan-aon. O naay mga babaye, labi na sa mga babaye musulti ni ana. Pero musugot sa dili makaisunan. Ang samin kanunay ra gina musultis tinuod. Sama pud sa balaod. Daw bi kay tawhanon man ta. Sa panahon igsuon nga mo atubang ta sa balaod, once within the law or we are within the law, wala gi trabaho ang balaod. Gawas nga moingon nga bikil kay kamunulti. Grabe nimo ka bakakon. Bikil lang imuhang mga pagpangtanaw labi na sa mga babaye. Ang trabaho sa balaod igsuon mao na siya. Sa giingon ni Pastor Hesbon, sa diha nga naa natay awareness no nga ay mao di ay no ay grabe gid ay kalisod nako. Helpless ka, ang balaod dili makakorek sa imuha, no? All you have to do muadto ka kang Kristo, no? Muna nga sa among gikasulti pa kag ganina, kung dako ni siya ang dalan paingon ngadto sa pagtuo makaisunan, unya ato ning tagdol ingon nga package, murag dunay mga steps din ha nga ang balaod dako kayo siya og kahimuan alang kanimo aron nga mag-anam kag paduol ngadto sa atong Ginoo. Pero kinahanglan nga ato pug tagaan aning pagtagad kay di nato ni malimod ang kamatuoran nga bisan karon daghan pa sa atong mga kaigsuonan naghunahuna kaning una nga prinsipyo nga under the law as an alternative to salvation. Kung ato nang tanawo na siya sa simple o yano nga pagkaistorya ani, buti pasabot nga maluwas kita pinaagi sa atong mga binuhatan. Yeah, actually, sa atong lesson mga kaigsuonan, gipasabot pag-ingon ni Pablo nga we are under the law. Kitang tanan na ilalom gitas balaod. Correct. Pero magpili ta og asa nga bahin ta na ilalom sa balaod. Kinibang ikaduha nga ang buti pasabot na kondinar kita kay nakalapas tas mga demand sa balaod, or dito sa ikaduha nga ang buti pasabot nagtuman sa demand sa balaod as an alternative to salvation mga kaigsunan. Mao ni ang pait gyud hindi balik-balik pastor. So pero atong iklaro siguro pastor nga kining una din nga interpretation sa pagka within the law, most likely personal opinion ni sa mga taga-Galacia. Pag ingon ni San Pablo din nga we are kept under the law, naay mga tao dito nga ang ilahang hunahuna pag ingog under the law, ilalom sila sa balaod nga ang balaod yung makahatag nila pagkamatarong. Mo ni ang gi-point out sa atong author. Apan dili na mo atong presentation. Ang atong presentation din nga ang balaod dili makahatag sa pagkamatarong. Mo na ang atong presentation baya nga ang balaod dili maoy mag-declare nga ikaw matarong, hinuon mag-declare na nga ikaw sadaan. Ug tungod kay sadaan nga kinahanglan ka og manluluwas. So mo ni siya dinhi mo gawas kaning pulo nga giskutan kaganiha kaning Grego nga innomos. Nga within the law. And it refers to living within the requirements of the law through union in Christ. So in other words, nga to ang pagkinabuhi, nagkinabuhi kita within the law kauban ni Kristo. Nga dili kita mo'y naningkamot aron kita makaangkon og kaluwasan, kundi si Kristo ni hatag na daan kanato og kaluwasan. Dayon nahimo na tanga within the law sa atong pagkinabuhi, within the bounds of the law. Sa ito ba, Pastor no, pwede siya na to ingnon nga kita, we live within the law in Christ, but we cannot live within the law apart from Christ. Okay, kung maproblema naman gupod ta mga kaigsuonan no, nga mayo kay naa day balaod atong gipatigbabaw, dili magkasumpaki og ang gospel. Pwede ba nga diri lang ko sa law magpuyo? Wala lang ko kang Christ. Atong hinumduman makigisunan last week pa nag-ingon ta nga naagyoy law and faith.
Faith and law. Dili na nga law or faith or faith or law. Gi-and yun na siya kay nga naman. If you are in Christ, dili ka pwede mo do away with the law. If you are in the law, please do it within the bounds nga naa ka kang Ginoong Hesukristo. Yeah. So wala gilaing option. Wala. Wala There is no option option. mga kaigsunan. Salamat yung kayong gitinaw gining nining si manaha mga kaigsunan ang relasyon sa balaod o sa Ebanghelyo. Now, napay isa ka role diri sa balaod mga igsoon sa atong lesson. Kining gitawag nga balaod ingon nga gwardya. Naaman ni sa verse 23 o verse 24 mga kaigsunan. Galacia Kapitulo 3. By the way, sobra na tas tunga-tunga makaigsunan sa atong lesson for the quarter. Kay ang Galatians makaigsunan only has 6 chapters and we are already in chapter 3. So, dako na tag na-cover makaigsunan. Unya, gusto na mo nga i-commend ang usag-usa kaninyo nga nalambigit gyud sa lalom o tininuod nga pagtuon ni ining Ebanghelyo ni Pablo sa mga taga-Galacia makaigsunan. Now, unsa maning balaod ingon nga gwardya? Naabadi ay gibantayan ang balaod, unsa man gyud ang role niya nga niya dinhi sa atong lesson. Pastor Dan. Well, balikan nato ning pulo nga gwardiya, no? Naa dinhi unsa ato sa kuanon Pastor Hes kung unsa may function sa gwardiya. Yeah. Okay. Ang literal nga gwardiya makigsunan pananglitan ang iyang gigwardiyahan mangga na ay mga bata nga murag maayo na nga naglaway na sa mangga. Nag-interes sa bunga. Aksyon nagpunit og bato kay labayon ang mangga. Ang una nimong madunggan din sa sulti sa gwardiya, ayaw labaya ang mangga. So unsa man ang ayaw? Negatibo na o dili? Negatibo. Negatibo. Pananglitan ang gigwardiyahan ang traffic. Okay. Na ay magpakusog ang mga driver. Unsa may isulti sa traffic light? Traffic enforcer. Moingon siya nga, ayaw mo pagpakusog. Kung moingon kog ayaw, positibo na, negatibo. Negatibo ang statement. No, dinha nga part makigisunan, gibutang ang balaod sa konsepto ingon nga gwardiya tungod kay daw ang balaod o dili mi mo ingon dinhi nga negatibo ra gid kanunay ang balaod. Apan daw ang balaod gipresentar nga ni sa tawhanon nga kaliwat in a negative way. Murabag ang balaod na din nga bruski kay ba o niya ang iyaha is dili. Puros bawal gyud. Puros bawal. Mo na siya nga gihulagway ingon nga gwardiya. Pero among sultian mo makaisunan nga bisag ingon ana ang nahitabo gikinahanglan na nato kay nganuman ikaw ug ako ingon ng mga tawo nga nahulog sa sala walay laing remedy igsuon nga makamatata makalimagmagtag unsay atong sitwasyon gawas nga tagaan tag negatibo nga kuman. Pero usa ka punto nga akong nakuha ito katong imong ehemplo bitaw sa traffic, sa traffic enforcer. Kanang nga ayaw pakusog og dagan. Sa tao nga nagapakusog og dagan, negatibo alang niya. Pero kanang tao nga wala gapakusog og dagan, timing mo padagan. Positibo alang niya kay malikay sa disgrasya. So, ang violator negatibo gina siya. Pero ngadto sa mga dili violator sa mao nga sugo o balaod, positibo na alang nila. Malipay na sila. Kay gani, pwede naman gani nga walay traffic enforcer. Pananglitan walay reckless, walay rason, o walay kanang dili mutuman sa balaod. Parehas antong mangga nga akong giingon ka ganina. Pwede nga walay gwardiya ang mangga. Kung walay mangawat og mangga, di ba? So sa diha nga naay gwardiya, murag negatibo ang dating, labi na para ni adtong mga gustong mukuha nga dili ilaha ang mangga. Labi na og ngilo na gyud imong ngipon ng mukha og kagaslom. Bisan pag kapila ka pungpong na dinha, di gyud ka mang ikaw pay mamadlong sa uban nga manguhag mangga. So kini usahay mga kaigsunan, makaingon di po ta usahay nga sakto ginang punto ha pastor mo bitaw na nga ang uban din ha moingon nga wa nang balaod, gidiscredit ng balaod king ano, mao man ni sila ang naay isyu sa balaod mga kaigsunan. Pero wala ni nagpasabot nga kita tungod kay wala tay issues balaod. Nga gitagaan gyud nato ni og ngipon mga kaigsunan nga balido gi siya. Pero I believe valid gid siya ever since mga kaigsunan. Pero ikalipay nimo ni ikaw nga walay issue sa balaod mga kaigsunan nga nakita nimo og unsa ang bintaha
o ang katuyuan ngano nga gituga sa Ginoo ang balaod alang sa iyang mga katauhan. So kita na to as a guard mga kaigsunan. Kung atong tanawon, as a guard, kay kita ilikay ta niya sa kadautan. Ilikay ta niya sa kamatayon. Ilikay ta niya sa pagkabulag nato sa relasyon sa atong Ginoo. Apan dili buot ipasabot nga sa diha nga nagsubay na ta sa maong insaktong dalan kay nagtuman ta sa maong nga guard nga mao ang balaod, dili buot ipasabot nga mawala na ang kabahin sa balaod sa atong kinabuhi. Now, dunay author nga akong nasabta na iyang presentation, no. Nag-ingon siya nga overall kining balaod positibo ni siya. Dili na to ni pwede tawagon nga gwardiya, no. Positibo ang balaod. Pero kay dinhi man gi-apply sa mga tawo nga nakasala, ginegativize ang balaod mga kaigsuonan kay mo ni ang haom sa atong psychology. Mo ni ang haom sa atong utok ba. Grabe daw ang bata imong inon nga ayaw. Ang bata makakuan nga naay peligro. Pero walay pulo nga ayaw, walay pulo nga dili, walay pulo nga no para sa bata. Ang bata walay sense of danger na siya. Walay sense na siya nga moingon nga, uy basig mahulog ko, uy basig og maligsan ko. Pero naayo nga pulo nga ayaw, negatibo, ang bata makaalimagmag. Musugutag sa dili mga higala mga kaigsuonan. Sa tubangan sa Ginoo muratag labaw patas mga bata nga way buot, no. Sa diha nga nahulog ta sa sala. Muna nga ginegativize ang balaod kay aron nga mohaom sa atong pagsabot. But overall, the law is holy, the law is eternal, the law is righteous, and this is the transcript of God's character. Mauna, pero mahimo lang siya nga gwardiya para nga mohaom sa atong makasasala nga kahimtang. Gusto na ko i-point out ni siya, ingon siya dinhi nga the law was not a curse that God placed upon Israel. That's it. It's not a curse. On the contrary, it was intended to be a blessing. So, mauna siya ang punto nga ginahanglan atong tanawon mga kaigsuonan nga ang balaod gihatag na sa Dios dili aron tong luhon ta kundi dili aron mapanalanginan ta. Although inform negatibo lang siya. Okay, sama sa atong giingon lagi nga ang gwardiya, no, aron nga dili mahulog ang bata, ayaw adto sa lawom. Aron dili maligisan ang bata, ayaw labang sa karsada. Negatibo siya in the sense nga naay mga ayaw. Pero ang resulta panalangin. Panalangin siya. Blessing. Actually sa tanan nga wala gyud issue sa balaod mga kaigsuonan, gi-appreciate gyud nila ning balaod. Asa man ka nakakita gud og tungloan ang ingnon kag ayaw pagpanapaw. Panalangin kay na kanang ingnon kag ayaw pangawat unya tungod kay ang imong kinabuhi natagbaw ka og unsay naa sa imo di na hinuon ka maibog ang uban nga naa kay naay giya. Panalangin gid na siya mga kaigsuonan. Unya niya pag-iisa ka terminolohiya ang gigamit diri sa atong lesson mga kaigsuonan kining sa King James version nga pulo nga gitawag og school master. Kuyaw kay ni nga term ning school master mga kaigsuonan. Naigwapo nga termino nga ginagamit ni Pastor Palomares alang aning pulong school master. School master. Kanang binisaya bitaw sa tong imuhang gigamit nga pulong. Dili gyud po na siya tal, no, kung nga Bisaya kay ato naman gud po nang nadunggan, no, nga naa sa TV, naa sa radyo. Kung school master mura ni sig principal, di ba? Kunin mo literally ba, no? Kinsa man ning school master? Master dito sa school. So to pa principal siya, teacher siya. Pero ang application makaisunan kung imong tan-awon ang gipahat sa atong leksyon, labi na kung mo kanaog ka aning Greek word nga gitawag paidagogos, no? Nga mao din ha ang pulong nga gi-translate sa English nga school master. Ang iyang function, Pastor Hesbon, grabe kaayo kahaom sa trabaho sa usa ka tawagon natong yaya sa usa ka bata. Yaya o yayo. Yayo, no? Pero mas maayo siguro ang pulong nga yaya kay kanang murag magug dapat ang mo perform niya babae. Okay. Gawas nga ang babae lahi siya og touch, no? Labi nag mag-atiman og bata. Di ko moingon nga way laki nga nag-atiman sa bata, ha? Pero lahi gyud ang babae kay by nature siya ang nanganak. Bisan dili iyahang anak pero naa siya touch nga lahi sa touch sa lalaki. Inunta nga yaya. Ang paidagogos makaigsunan dugangan ni sa explanation sa akong mga kaubanan. Mao ni siyang usa nga nagtagad sa bata posible nga gikan siyang pagkahimugso.
hangtod nga officially giingon sa atong leksyon nga by the age of 6 or 7, no? Nga mao ni tig-ilis og diaper, mo ni tig-pakaon, mo ni tig-kaligo, mao ni ang tigdala paingon sa eskwelahan. Muna nga nigawas ang gitawag schoolmaster. Pero dili mo honong diha ang iyang trabaho kay maski off school hours ang yaya mo function as tutor. Pero naay lami kay din nga word makaisunan nga usahay na ay negatibo nga connotation kung di nato masabtan nga ang yaya he has also the authority to implement discipline. So iya po to nga i-disiplina, no? Pero kita nga mga Kristohano lahi maratong konsepto sa disiplina. Kay gikan man sa Greek word gihapon nga para sa disciple, which means nga naay gugma, naay pagtudlo. Okay. Kung imo nang i-aplikar sa balaod mga kaigsunan nga ingon ni ana, sa to pa nga ang balaod is 24/7 naa diha nato ingon nga atong yaya, no? Mutudlo nato, mao'y mo pamata nato anang buntag, mo'y mohatag nato og pagpahinumdom nga ayaw ni himua, mao ni himua, doon na gitawag nga omisyon, doon na gitawag nga komisyon. So kining tanan mga kaigsunan mao'y function sa balaod nga dili nimo pwede lang katon gikan sa ebanghelyo. Actually, na ako'y perfect nga ma-relate gid sa uban nga mga tao. Kung nagtanaw mo sa salida nga The Sound of Music mga kaigsunan, kadto si Maria. Mao gito siya ang perfect nga example ni ining pedagogos kay gi-hire siya sa usa ka dato nga agalon unya ang iyang trabaho is to take care of the welfare of the children. Tanang bahin hangtod nga ang mga bata moabot sila sa maturity mga kaigsunan. So walay labot didto nga nagkainlabay si Maria og ang papa sa mga bata. Okay. Pero ang iyang trabaho mga kaigsunan mao gini exactly nga basig mangutana bitaw unsa man gitrabaho ng pedagogos. Mao ni mga kaigsunan, mura siya og master siya dito sa balay. All around. All around siya for the sake of the welfare of the children. Bisan silang disiplina mga kaigsunan sa ilang inadlaw-adlaw nga desisyon. And interestingly mga kaigsunan, kini nga term sa original mao'y gigamit ni Pablo to describe og unsa ang balaod alang sa mga tao. Kung atong tanawon pa ni sa ato ang leksyon nga specific yun nga gibutang niya dinhi nga ang trabaho sa pedagogos kaning gitawag nga mag-provide siya sa physical needs sama sa pagkabo og tubig nga ikaligo sa mga bata, paghatag og pagkaon, paghatag og sanina, pagproteksyon ngadto kanila gikan sa katalagman. Apan adunay usa dinhi nga gusto nako tagaan og pagtagad nga it was also expected not only to teach and practice moral virtues but also to ensure that the boys or ang mga bata, the children learned and practice the virtue themselves. In other words, nga kining nga function sa maos nga balaod, siguruhon yun niya nga mahimo nga atong lifestyle ang maong mga naa sa maong nga balaod. Kunin mo na siyang tanaon, Pastor Ray, no? Mugawas gihapon ang gitawag nga ang balaod gwardiya, no? Kaya sa diha nga atimanon sa usa ka yaya ang bata, dili gid pwede ang yaya nga dili maghatag og mga don'ts sa bata, di ba? Kay bawal gyud. Ang bata mga kaigsunan by nature sama po nato nga mga makasasala ba. Kung unsa ang atong ganahan, balik-balikon ginato na og himo. Mo bitaw nga nay mga panahon nga ang bata makahikap og kalayo. Nay panahon nga ang bata mapasok kay ngano man magsidisindig puspuro. Daubi kung walay don't din hang ay hatag, no? Dili mo ingon ang balaod nga ayaw. Unsa nila mahitabo, no? Pero gusto na ko nga atong hambinon kana siya nga pangunahuna nga kana siya nga balaod pwede na nga mo'y mag-refer sa gitawag nga moral law. Gani panahon sa mga taga-Galacia gi-emphasize kana ni San Pablo nga mao po na ang ilahang seremonyal law nga mo'y naganoy kanila kung unsay sakto nga understanding kung kinsa si Kristo. And it can also be the Old Testament nga mao ang ilang scripture kaniadto which in a way gitawag na nila og Torah sa Hebro which is translated into English as law. Now karon mga kaigsunan kana siya nga Old Testament, no? Kana siya nga mga seremonyas and even the moral law mo na siya magganoy nato kanunay
sa pagdepende sa atong Ginoo. Yeah. Kay kung wala man guna sila makaisunan, wala bitaw tay unsa man am I going to depend God? Wala man koy hint kay kanus man ko mo magdepende sa Ginoo sa panahon nga ang akong kaugalingon wala nay kaya. Of which kung makig-away ta sa sala makaisunan sultian ta mo, we are 100% wa gyud kaya. Ato nang gisgutan. How about in producing good works? Moingon pug ko ninyo nga 100% wa po tay kaya. So kining tanan makaigsuonan mga butang nga factors in general nga mo'y mag-generate na tong kusog nga oy magpaduol ta kang Kristo. Ginatukmod ta, ginaalalayan ta, ginagwardiyahan ta, paingon nga to paduol kang Ginoong Hesukristo. Sa to pa mga kaubanan, mga kaigsuonan, it's either ang seremonyal o ang moral law ang iyahang samputanan ginatulod ta o ginagiyahan ta padulong ngadto kang Kristo. Pero atong iklaro pod nga sa pag-abot ni Kristo katong seremonyal wala na to siya. Basta maghuna-huna po ng uban natong mga audience nga ay naapaligya po ng seremonyal, no? Nag-credit me sa seremonyal makaisunan before Jesus Christ. But when Jesus Christ was crucified, kadtong tanan nga mga landong sa iyaha, wala na to. Dili na to paydagugos. Kay nga naman, pananglitan ng paydagugos, tigtimpla siya og gatas. Sa diha nga dako na ka, nga wa na ka nakinahanglan gatas. Ang paydagugos dili na mo function adto nga punto. Nakuha na to. Pananglitan tigtaod sa imuhang diaper, trabaho sa paydagugos. Sa diha nga hamtong na ka, magpataod pa kag diaper, dili na pod. So natapos ang trabaho adto nga paydagugos. Pero when it comes to discipline, ang pedagogos di gina mohonong bisan pa og dako na tang tawo makaigsunan kinahanglan tag disiplina. Amen. Angay natong hinumduman makaigsunan ang relasyon sa ebanghelyo ug sa balaod. Ang ebanghelyo generally nasabtan nato na nga si Ginoong Hesus makaigsunan was the gospel. And he is our gospel even today. Amen. Pero ato po nasabtan makaigsunan generally speaking nga ang daang tugon also was the law for the people sa panahon ni Ginoong Hesus makaigsunan. Pero kung atong tanawon, labi na karong modernong dispensation makaigsunan, daghan gyud kaayos mga tao nga moingon naa na ta karon sa ebanghelyo, wala na ta sa balaod. Pero sultihan mo na ko igsuon, kung dili pa pinaagi sa balaod, dili nimo makita ang katumanan diha sa ebanghelyo makaigsunan. Ug dili pod sa ebanghelyo ma-appreciate nimo ang pag-abot ni ining ebanghelyo mga igsuon kung dili pa pod gumikan sa kaagi sa katawhan sa Dios nga nahitabo dinhi sa balaod. So, in other words, aron atong maabtan ang relasyon diha sa pagtuo mga kaigsuonan, kining dalana kinahanglan ato gyung agian mga kaigsuonan ang kamatuoran ug ang kahayag nga gipresentar kanato diha sa balaod. Karon dinhin na ta sa kanang the law and the believer, no. Sa to pa nga naa na ta sa faith, sa faith, no. Nindot kay ang description nga gihatag ni San Pablo. Gani ni kawas ang atong leksyon makaisunan ni padaplin ta gamay. Niadto ta sa Book of Romans. Ang Roma kapitulo 8, bersikulo 1 paingon sa 3, kung si Pastor Ray na andam niya dinha. Nindot kay isuon ang kung butangan natong caption kanang tulo ka mga bersikulo. Pwede na to ingnon din nga wala nagyoy pagkahinukman sa silot si bisan kinsa nga naa kang Kristo. Kinsa ganito ning muhukom sa silot magingon nga oy ikaw angay silutan. Kinsa gani regulator kinsa gani ang balaod, no. So it is the law that condemns. Okay. Sa diha nga naa na ta kang Kristo makaigsunan, nagingon dito wala nay pagkahinukman sa silot. Moyong po na uban nga wala na lagi balaod kay wala nay pagkahinukman sa silot god. Kung imong palihog sa kog basa, Pastor, sige daw. Roma kapitulo 8 1 paingon sa 3. 1 paingon sa 3. Busa karon walay pagkahinukman sa silot niadtong mga anaa kang Kristo Jesus nga naga kinabuhi sa dili uyon sa unod kundi uyon sa espiritu. Okay. Bersikulo 2. Kay ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus magluwas kanato gikan sa kasuguan sa sala o sa kamatayon. Okay. Bersikulo 3. Okay. Kung ang wala
mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pagkaluya pinaagi sa unod ang Dios nga nagpadala sa iyahang kaugalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga makasasala ug tungod sa sala naghukom sa silot sa sala diha sa unod. Okay. Okay. Arita sa bersikulo 1, no? Wala na pagkahinukman sa silot sa mga anaakang Ginoong Hesukristo. Nganong nahitabo man eh? Nganong nahitabo man eh? Ang perfect description mga kaigsuonan sa tao nga naanak kang Kristo, ang iyang pagsalig tuan na tanan kang Kristo, ang iyang gugma na ni Kristo, ang iyang hunahuna na ni Kristo, ang tanan niya nga enerhiya, iyahan na ni Kristo. Dili na lisod mga kaigsuonan alang kaniya ang pagsubay sa balaod nga espirituhanon. Kay kung imo nang tanawon ni dugang pa, nag-ingon si San Pablo nga ang unod nun nga kahimtang, ikaw ingon nga unod nun, ako ingon nga unod nun. Dili gyud ta makatuman sa balaod nga espirituhanon makaisunan. Og sultian mo nako, the moral law is not a law intended for the flesh, but it is a spiritual law. Gi-apply sa unod pero espirituhanon. Na unsaon man sa unod nun nga ma-apply niya ang espirituhanon nga balaod, simple lang. Iyang ipa-convert iyang kaugalingon, Pastor Hisbon. Yeah. Aron mahimo siyang espirituhanon. Yeah. In other words, kung kamo ug ako mga kaigsuonan, human nato gidawat sa Ginoong Hesukristo, ato siyang gipapuyo sa atong kasing-kasing pinagis balang espiritu. Siya na ang maka-perform dinhi kanato. Balik-balik kanato ang Galacia 2:20. Sa ingon nito, si Kristo na. Buot ipasabot, kamo ug ako kaya na nato tumanon ang balaod ni Kristo. Ingon nga mga tao niya. Yes. Dili sa atong kusog, kung dili sa kusog ni Kristo nga naa nato. So if you are in Christ, you are bound to keep the law. Kay ngano man nag-ingon siya, dili naman wa na may condemnation. Nganong dili naman i-condemn? I-condemn pa ba nimo nang nag-keep na? Oh. Moingon pa ba ka nga ayaw nga dili naman ingnon nga ayaw pareha nang dili nakatig pakusog og padagan. Ingnon pa ba ka nga ayaw pakusog padagan? Oh. Ayaw na ina kay di naman ko pakusog padagan. Correct. Oh. Di naman ko badlungon, dili na ko ingnon nga ayaw. Kung dili unsa man, wala na isulti sa kuha. There is no condemnation. Yes, Sa tao nga naa exactly. kang Kristo. So, salamat gid kayo sa Ginoo mga kaigsuonan nga gitagaan tagkatinawa niining bahina. Pastor Ray, do you have something to say? Gusto lang na ko ni sulti mga kaigsuonan kining katapusan nga bahin sa ato ang leksyon nga nag-ingon. The law is a transcript of God's character. Okay. Yeah. By obeying the law, we simply reflect His character. Amen. So, mga kaigsuonan, ang atong pagtuman sa kasuguan, dili aron kita maluwas. Kundili, ang atong pagtuman sa kasuguan, mao ni naghatag ka natong pribilehyo nga ang kinaiya sa Dios ma-develop ug makit-an sa atong kinabuhi matagadlaw. Okay. Yan ang sumpay din ha mga kaigsuonan. Nagingon pagyod dinhi labaw pa niini atong gisunod dili lang ang hutong sa mga balaod nun kundili ang panig-ingnan ni Hesus. Amen. Nga maoy nagbuhat alang kanato sa tanan nga gipangayo sa balaod ug sa dili mahimo niini. Gani unsa man ning gihimo ni Hesus, iya pang gisulat ang balaod dinhi mismo sa atong mga kasing-kasing ug naghimo niining posible alang sa matarong nga pagsunod sa balaod nga matuman dinhi sa sulod nato. Amen. O gini pinaagi sa atong relasyon uban kang Hesus nga aduna kitay gahom nga mosunod sa balaod nga wa nato mahimo masukad mga So kaigsuonan. na lang ko ipasupot diri no sa gamay na atong oras. Nag-ingon din si Sister White, the law of 10 commandments is not to be looked upon as much from the prohibitory side Yes. as from the mercy side. So ito pa nga tinuod nga naay prohibitory side din na sa napulo kasugo mga kaigsuonan apan dili na to na tan-awon tutukan din ha. Ang atong tutukan ang iyahang side sa kaluoy. Nagdugang si Sister White. Nag-ingon siya, its prohibitions are the sure guarantee
of happiness in obedience. Lipay gid ka. As received in Christ, it works in us the purity of character that will bring joy to us through eternal ages. Sa to pa, kung tutukan nimo ang negatibo nga bahin sa balaod mga kaigsunan, mapildi ta. Pero tutukan na to ang balaod, ang iyahang component din sa kaluoy nga sa to pa sa diha nga makasala ta na tay gitawag nga paidagugos, no, na tay gitawag makaigsunan nga unsa man siya ang mediator, wa gi problema, no, kay ngano man siya ang mutabang alang sa Amen. atong pagkamatarong. Amen. Okay, salamat kaayo mga kaigsuonan sa inyong pagpabilin nganha. Og sa among paminaw na exhaust nato mga kaigsuonan ang atong pagtuon niining si manahon na bahin sa balaod ingon sa iyahang kalabutan mga kaigsuonan ngadto sa atong pagtuo sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong matinud-anon nga pagpakiguban og sa dili pa nato kini pagkatakupan akong ihatag kaninyo kining usa ka halad sa awit. You are the one, there's no one else who lifts me up and gives me water from the well. But there's a hope that seems to drain it all away. And once again I'm left in fear and doubt when all my strength is crying out. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what I have to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Amahan namo kana sa mga langit, salamat kaayo nga imong gipatinaw ang kamatuoran sa dili pa nagbulag sa ebanghelyo ug sa balaod. Amen. Tabangi kami nga kami makigsuod nimo kanunay ang balaod mahimong hayahay alang kanamo. Mahimo lamang siya nga giya tighatag namo og pagpadasig kay ikaw man maoy mutuman sa balaod pinaagi og dinhi sa among mga kinabuhi. Yes. Salamat sa balang espiritu nga maoy magpahinumdum namo kanunay sa pagpaduol nga na kanimo ug sa pagkamatinumanon sa imong mga kabalauran. Among gitugyan kini tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Tell me what I have to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Lord, you have searched me and know when I sleep and when I rise. You're familiar in all my ways. Even the darkness will shine like the day when you look into my heart. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what I have to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, like a flower in the rain, like a flower in the If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.